Hub 29. Og miingon na usab si Hub, maayo unta kung mahibalik ang akong kinabuhi sa kanhing kahimtang nga gibantayan pa ako sa Dios. Niadtong higayuna kanunay nag-uban kanako ang Dios ug naghatag kanako kahayag samtang naglakaw ako sa kangitngit. Mao kadtong panahona nga nagmasuwagon ako o gipanalikdan sa Dios ang akong panimalay. Giubanan ako sa Dios nga labing gamhanan o gialirungan ako sa akong mga anak. Daghagatas ang akong mga baka o kanding ug naghatag og daghang lana ang akong mga olibo nga nanubo bisan sa dapit nga batuon kaayo. Kung magtigom na ang mga kadagkuan sa syudad ug makiguban ako kanila, muiway ang mga batan-on inikakita nila kanako ug manindog ang mga tigulang agig pagtahod kanako. Manghunong pagsulti ang mga kadagkuan bisan gani ang labing dako kanila. Ang tanan nga nakadungog ug nakakita kanako midayeg sa akong nahimo. Kung magpakitabang ang mga kabus, tabangan ko sila. Gitabangan ko ang mga ilo nga walay kadangpan. Gidayeg ako sa mga timawa ug milukso sa kalipay ang gitabangan ko nga mga biyuda. Gisunod ko kanunay ang hustisya ug kaangayan. Nahimo akong mata alang sa mga buta ug tiil alang sa mga bakol. Daw amahan ako sa mga kabus o gidapigan ko ang mga dumuduong kung samukon sila. Gilaglag ko ang gahom sa mga madaog-daogon o giluwas ko ang ilang gidaog-daog. Nangandoy ako kanunay nga makabaton og taas nga kinabuhi ug mamatay nga hamugaway diha sa akong balay. Sama ako sa kahoy kansang mga gamot kanunay nga adunay tubig ug kansang mga sanga nag-umog sa yamog. Ang tanan kanunay nagdaig kanako ug wala gayud ako kabsig kusog. Kung motambag ako, manghilom ang mga tawo ug mamati pag-ayo sa akong isulti. Wala sila'y ikadugang inigkahuman kog sulti, motuhok ang akong mga pulong sama sa tinulo sa ulan. Ang tanan maminaw sa dakong kahinam, sama sa mag-uuma nga nagpaabot sa ulan panahon sa tingpugas. Mipahiyom ako kanila sa dihang nawad-an na silag pagsalig. Ang malipayon kong panagway midasig kanila. Ako ang nagdumala o nagbuot, nangulo ako kanila sa masahari nga nangulo sa iyang kasundaluhan. Gidasig ko sila sa panahon nga nawad-an silag paglaom.